Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mibiya si Hesus sa sinagoga ug miadto sa balay ni Simon. Niadtong higayuna, gihilantan ang ugangang babae ni Simon ug gihangyo nila si Hesus nga ayuhon siya. Miduol siya ug mibarog sa kiliran sa gigdaan sa masakiton ug gihinginlan niya ang hilanat. Giuwasan sa hilanat ang masakiton ug diha mibangon siya ug misilbi kanila. Sa pagkakilom-kilom na, ang tanan nga masakiton sa nagkalain-laing balatian, gidala sa mga tawo ngadto kang Hesus. O gihikap niya ang tagsa-tagsa o giayo niya silang tanan. Gikan sa daghang mga tawo, nagula usab ang mga yawa nga nagsiyagit, "Ikaw mao ang anak sa Dios." O gibadlong ni Hesus ang mga yawa sa dili pagpanugilon, kay nasayod man sila nga siya mao ang Kristo. Sa pagsubang sa adlaw, mibiya si Hesus sa lungsod o miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Gipangita siya sa mga tawo o sa diha nga nakit-an na nila siya, ila siyang gihangyo nga magpabilin uban kanila. Apan miingon siya kanila, "Kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod, kay mao man kini ang katuyuan sa Dios sa iyang pagpadala kanako." Busa, nagwali siya sulod sa mga sinagoga sa Judea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Amo nasaksihan karon ang imong gahom sa pagluwas kanamo o Ginoo. Ang imong pagkamaluluy-on, ang imong gahom sa paghingilin, ug ang imong pagkamatinambangon kanamong tanan. Sama sa mga nadawat namo kanimo, Ginoo, nga kaayo grasya, tabangi kami nga magmahuna-hunaon sa pag-alagad kanimo lamang. Hinaot nga sama kanimo, Dios, mabatunan namo ang tumang kusog o kalig-on, aron magpabilin kami, isip imong mga saksi. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo o pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share, o follow aron makaabot pod kini sa uban. Og nga bendisyonan ka o ang imong pamilya sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.